Kanang mga tao nga maghigugmaay niya or nagkahigugmaay o niya nagkita sila, unsa dayoy unang huna-hunaon or buhaton? Pananglitan manag-uyab, inigkita nila, unsa dayoy unang buhaton? Mangaon, mangaon. Tanawa ng mga naghigugmaay nga mga kaliwat mag-reunion, unsa man dayoy dad-on? Pagkaon. Normal gina. Karon kay nagkatipon man ta, unya naghigugmaay man ta, unsa may atong unang buhaton? Mangaon. Mangaon. Mao na kining atong gisaulog nga Eukaristiya, pagkaon ni, bangkete ni siya. Kaon. Nya kay ang Ginoo nahigugma man nato, pag-anhi niya sa kalibutan, gipadala niya ang iyang anak isip pagkaon. Hilingi ay mong tupad. Ingna, kapila na ka nakakaon o Ginoo? Matan-a. Oh, mao na siya. Kanus-a man sad mulami ang pagkaon? Kay na may usahay ang pagkaon lami, usahay way lami. Unsa may mga panahon nga ang pagkaon lami? Una gyud, basta giganahan kas pagkaon. Kinsa dinhi ang giganahan nga mukaon ni Kristo? Taas ang kamot. Ah, maayo. Jutay ra wa katunga. Lahi day inyong giganahan kanon karon. Ikaduha, kanang wa kay sakit. Wa kay sakit ba kay masakit to ka? Ah, wa wa lami pagkaon. Kinsa dinhi ang dunay sala nga babag sa pagkaon ni Kristo? Dili mo ganahan mo kaon ni Kristo or bisag ganahan ka mo kaon kay naa man kay mortal sin, nagpuyo-puyo man ka, civilly married ra, nag same sex union pa gyud, nagkabit-kabit pa gyud, mawa nay lami ang pagkaon. Basta daghan kay tag sala, way lami. Kay ang sala gitawag man nag sakit, unya ang makasasala masakiton. Nga ikatulo, ang pagkaon maway lami basta makahilo, makamatay ba nya? Nahibaw kang makamatay na. Kinsa ninyo dinhi ang mukaon gyud og buriring? Taas ang kamot. Ana, hadlok mo no, pero naman sa uban mukaon gyud ana, pero managana ka eh. Basta nahibaw kang makahilo na, murag mawa gid imong gana ana, no? Nya unsaon man aron mulami ang pagkaon? Kinahanglan kay kana manggong gana kauban na sa gugma, pero ang gugma dili kanunay kauban sa gana. Mao na ang gigamit sa Ginoo, "For God so loved the world." So ang gugma gyud maoy hinungdan nganong magluto ka, nganong mangaon ta, kay naghigugmaay, dili lang kay giganahan ra. Kinsa dinhing mga banag asawa nga hangtod karon duna gyud mo'y time at least once a month nga kamo ra gyung duha mangaon? Taas ang kamot. Awa na na. Uy, hasta kamo? Ana pa na din pwede. Ah, nasa nagmahay na sa duha, may bana, may bana. Di ba? Ang ako lang ba kanang naibana. May ginang naa oy. Importante kay na mangaon man ganing pari og madri once a month. Ang gani mi ginagmay ng ana. Kamo na noon nga banag asawa gid mo. Ay, maka-develop man ginas gugma. Gugma ba? Mo spend gyud mo time nga kamo ra gyung duha mangaon. Bisan lang og ana mo sa inyong balay. Ana, oh, magmantika mo og hipon, nga inyong itunlob sa kana ganing mangga nga kanang Indian, daghan marong Indian mango nga kana ganing kuan, palit lang mo nya, magkaon mo, maghinungitay mo. Ah. Nya mo pisik diri ang hipon, imo sang pahid-pahiran, ah, ba no? Ingon di imong bana, hilas ba nimo? Ako lipahid na. Ay, ayaw, basta kaon namong duha, okay kay na. Mga igsoon, unsa may meaning aning kinabuhi? Kay niingon mas Kristo, "Ako ang pagkaon nga naghatag og kinabuhi." Ang tanang pagkaon gawas ni Kristo naghatag og kamatayon. Musbon ako ha, si Kristo ra gyud ni claim nga siya ra gyud pagkaon nga naghatag og kinabuhi. Hastag utong mana nga gihisgutan sa atong unang pagbasa didto sa kamingawan, gipakaon sila sa Ginoo, gitawag gyapon tong Kristo og nangamatay gihapon sila. Pero ang iya kunong lawas og dugo, basta maoy atong kanon, naa gitay kinabuhing dayon. At murag akong tan-aw, tinuod man sad kay doon na man goy panultihon nga niingon, "We become what we eat." Kung ang atong gikaon patay, unsa man say mahitabo nato? Mamatay. Kung ang atong gikaon buhi, unsa may mahitabo? Buhi sa ta. Unya kay kanang imong gikaon nga baboy, buhi na, patay? O patay ka. Kanang manok nga imong gikaon, buhi na, patay? Patay. Kanang isda nga imong gikaon, buhi, patay? Patay. O di perting patayan nimo. Pero kining Eukaristiya, kining lawas og dugo ni Kristo nga nia sa atong altar, buhi kanunay. Bisan ang kinagamyang particle ani, buhi kanunay. Mao bitaw nang natay Adoration Chapel, ngano man mag-adore ta sa buhi nga Dios. Nya kung mao na nay musod nimo, mahimo gyud kang buhi. Oh, ana ano? Na karon ayaw na mong pangaon sa mga patay. Kan-a ninyo ang buhi. Libre pa gyud. No, sige, teka na. Ingkaon sa tay libre pa din nga naa man usay sibot nga ana, mao to'y bayad nimo. Ay wa man sagod mo pugsa god. Sabayasan mo ay, wa man sad mo pugsa. Kolektahan o sa sibot ba, way kalawat ha, way kalawat ha, way kalawat. Di ka muhog, wa kay kalawat. Pero nasa gi uban di gyud muhog sa sibot. Mao pay mag-una diri kalawat. Dako ra kay ka nga, amen. Wa ra ba gyud muhog sa sibot? Gitawag na silang mga gate crasher. Kana bang manood lang, mangaon, wa katampo. Bitaw, joke ra na ha, si Kristo. Ay, sug sa tingin mo sibot, ay, naunsa man sad mo. Oh, na siya. So, ato sang pamalandungan, unsa may gipasabot ni Kristo aning mabuhi nga siya mismo nagbitay man sa krus, namatay man. Hastang mga apostolis namatay man sa atong meaning sa kamatayon. Unsa man ning kinabuhi nga gisulti ni Kristo? Doon na ni tulo ka, para nako sa akong nakatunan, tulo ka kahulugan. At least ba, tulo ka kahulugan. Ang unang meaning sa kinabuhi, basta mohisgot gani ng Bible o kinabuhi, ang unang meaning ana, kalipay. Kalipay. Lingay mong tupad, ing buhi ka. Pasabot ana, malipayon ka. Ano? So sugod karon, ingna ninyo mga banag, asawa sa inyong mga anak ikabuntag, "Day, buhi pa ka?" Nya magkusmod pag magkusmod na gyud na imong asawa, "Day, mustang kinabuhi?" Ano, no? Basta ang unang meaning sa kinabuhi, muhisgot kita, kalipay. Ang sunod nga meaning sa kinabuhi, way sala, kabalaan. Kabalaan, way sala. Adi tingali ingong yung perfect nga way sala, basta minus kag sala ba? Kalimpyo, kabalaan. Mao nay kinabuhi. Tanawa ra na inyong balay nga daghan kayong lawa-lawa, daghan kayong abog, perting hugawa. Mingon ka, "Unsa man ni? Di man ni mga buhi, mga tao dinhi, patay naman tingay ni sila." Pero og limpyo kaayo, murag ni agyoy kinabuhi, no? Na, mo kasabot. Ingna, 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 kumusta ron imong kinabuhi? Hugaw, ano? Og hugaw gani, patay na na. Mao na ang sala gitawag og kamatayon. Mao na siya, ha? Kay hugaw man na. Ikatulong meaning, dili ang kinabuhi mao ang langit. Ang kamatayon mao ang impyerno. Sa ato pa, og moingon si Kristo mabuhi ka sa dayon, malangit gyud ka, dili ka maimpyerno. Okay? Kuha na mo. Ah, sige, unsa to'y meaning sa kinabuhi? Kalipay, kabalaan, nga langit. Oh, mao na atong gitawag og masantos ta. Matod pa ni Kristo, mga ambisyon kita nga mahimong sama sa atong amahan. Nya kay ang atong amahan balaan man, kinahanglang mabalaan sad ta. Adto tas langit. Nakaron unsaon man? Aron pirmi tang buhi, matong Kristo, kaon ako. Kaon gyud. Kanunay. Aron mabuhi. Kay kanang pagkaon makabuhi man gina. In general, bahala nagwa na ng balay, wa na ng yuta, kana bitang masunog inyong balay. Di man mo moingon, di na lang ta mangaon kay wa na tay balay. Mukaon ta bahalag way balay. Bisan gani wa na ng bana, wa na ng anak, wa na ng asawa, kaon lang gyapon. Kana bitang naay namatyan, naay ilubong na ang bana baron, asawa, maghikay man gyapon. Ngaon man, mas importante ang pagkaon kaysa imong tupad. Bitaw, nganong day wa na ng imong tupad, di na ka mukaon? Kaon ka eh. Nganong day ka ng imong kwarta, wa na na, di na ka mukaon? Kanang imong sakyanan, wa na na, di ka mukaon? Kanang imong yuta, wa na na, di ka mukaon? Kaon gyapon. Mas importante ang pagkaon. Muna kaon gyud kanunay. Nya unsaon man pagkaon si Kristo? Duha ka paagi. Naay gitawag natog real eating, naasay gitawag natog mystical eating. Ang real eating sa atong pagtuo kining Eukaristiya. Kaon, simbag yun, pangalawat yun. Nya kuhaa ginang tanang ali kana mga mortal sins. Kay mukalawat kang naay mortal sin, murag imong gihiluan ang imong lawas. Para gud anang mukaon kag litson, kay perting lamias litson, pero ang imong kolesterol 600 na. Nya dako na kay ka og kasing-kasing. Mukaon pa kag litson. Igo na lang kang mutila ana gamay. Pero kaong yu habhab tag sa kabandihado, di na makaya. Parehas sa na lang taas kay kag sugar. Imong sugar niabot nag 750. Saman, kaon pa kag ice cream. Ambot ka, bahala ka di maghikog ka kaon. Mao na inana, maorasan na ang mortal sin. Ang lawas ni Kristo mahimo nang makahilo nimo basta naa kay mortal sin. Kuhaa usa na ang sakit nga grabe. Ana ha? Pero pras nako nga akong sugar kuan pa man na pa mas 120, pwede pa ni og ice cream. Aron moabot dayog 300. Ana, nya igabot 300 hunong na sad ana. Hantod yun mamatay. Unya, human dinhi sa real eating. Matod pa ni San Pablo sa ikaduhang pagbasa karon, miambit ta ni Kristo sa atong pagkaon, miambit ta. Sa ato pa kung si Kristo nahimo natong pagkaon, nya miambit na ta niya, we become what we eat. Mahimo sa tang pagkaon ngadtos uban. Sa ato pa maghatag tag kinabuhi ngadtos uban, maghatag ta nilag kalipay, maghatag ta nilag kabalaan, ug magda ta nila ngadtos langit. Lingay mong tupad. Ingna, pwede na tikang kanon. Ingna ba? Huy. Lingi ay mong tupad, ingna, pwede tika ipaniod toron. Oh, dinis atong parokya, atong parokya. Unsa may atong pagkaon? Unsaon nato pagpakaon di ay? Unsaon nato paghatag og kalipay, kabalaan og kasantos ang atong parokya? Kung atong matuman ang ato dinhing mga mahatag ang gikinahanglan, makalipay gina nato. Unsa atong gikinahanglan ron? Bell tower, unya Adoration Chapel, nya ang atong bag-ong CR, nya kanang diha Buta Pumero, Walk of Apostles, nya ang atong lingkuranan, atong mailisan. Nya unsa may atong paagi nga mag-anha ta diha, maghatag sa atong gugma? Palit og raffle tickets. No? Kana mo na siya. Ang di mo palit sa raffle tickets, patay na na sila. Ang mo palit og raffle ticket, mao na sila'y buhi. Liwat na silang Kristo. Pero daghan-daghan na biyang nipalit. Ako lamang taga-agamayng report ha. Ang ato rong tickets nga nahalin as of yesterday, niabot nag 21,534 ka tickets. Ah, pakpak. Nya nasa tay 112 ka one stop challenge katong tag 20,000, pero 40 pa ang narimit, 72 ang wapa nato ma dawat. Unya hatagan sa tamo gamayng report kay gawas aning main five main projects nato, naa pa gid tay laing gipanghimo karon in preparation sad sa atong pista og sa mga panginahanglan. Mao ni siya ang mosunod ang atong gipanghimo karon. Tanawa ninyo ha, update bell tower nato. Tanawa lang ang naong sa tong bell tower ug wala pa mo diha kakita, mao na na ron ang iyang naong. Niya ang Adoration Chapel, mao sad na ang iyang naong karon or ongoing na nasa sulod. Gikuan na na gi, sige haghimo. Niya ang nasa tay gibuhat nga bag-ong CR diha, naka sugod na sad ta ana, septic tank lang usa og ang iyang mga columns og pillar. Unya ang atong Buta Pumero, nagdamba pa ta para atong i kuan didto, no, sa babaw. Nya ang ato sang karaan kayong social hall katong CWL, ga renovate sad ta, sugda na nato renovation niya. Ato na diyang airconon puhon aron nga pwede na mo diha hayaon. Oh, ato kilid. Unya ang diha sad sa atong kana ganing anang may lobby, open lobby sa atong office ngadto sa may Caritas o CW, padong CWL, kanang open diha, atong gi-tiles kay daghan na kay nga dagma kay dangog na kay ito. So atong gi-tiles karon, mao na na ang iyang porma. Din agid mo madagma diha kay pang outdoor gina nga tiles. Unya ang atong mga ceiling atong gi-repair sa atong kumbinto kay nangayayhan na tog maayo sa sulod ug sa gawas. Nya atong gi kana ganing giayo-ayo nang yang atubangan sa atong kumbinto, atong giayo. Nya ang atong dining area, kanang atong gihimo-himong dining area, gipamintala nato apil na ngadto refectory sa mga pari na yayhan na sa kitog kuan kana diha dapita. Karon atong gipintalan, gwapa-gwapa na siya naong na hapsay na. Sa una mura man to siya og kanang gikagid. Natanawa nyo dito kagi murag naong sa pari. Unya ang ato na nagahimo tag guest room diri sa kilid sa atong kitchen. Ato na sa nang gitrabaho karon pamasin nga og naatay pare, luoy ta maglingkod-lingkod at taon na lingkuranan no na makahigda pod sila aron mosamot og kalit sa misa. Makatuog de di na nun kadto. Ora unya ang outdoor nato sa garage nato og sa kitchen, ang bongbong og ang iyang ceiling ato sa ang gipangpintalan aron ma hapsay-hapsay iyang naong, no. Makuan na siya napagi atop ato pa yung gitarong ang atop. Unya dito pa gyud sa gawas, gawas atong gi-repair nato atong CR, naghimo tag mga gardens. Daghan tag garden dito, kabantay mo dito loyo. Oo, nananom ta atong taong na kanatong taong naka-harvest ta ta nagkadaghan. Unya mga organic ginatanan kay ang atong mga malata dinhi atong gihimong compost pit, atong gisagol ang mga manure. Unya atong gibutang si yuta mo na atong taong diha perting himsuga at gihimo na sa dito garden atong unahan. Puhon-puhon makapamaligya gitingita ana. So mo na atong gipanaghimo karon og uban pa, di nato madetalye, para lang ninyo nga namalit og ato mga raffle tickets, namalit og slots. So far in our almost one year na, mo one year ta karong August, mao ni ang atong nahimo dinhi niya pagid sa sud sa simbahan. Ako naman ning napakita kaning tanan atong nabuhat. Atong pakpakan ang tanan ninyong gugma nga gihatag dinhi sa atong parokya. Mao ni siya ang pagpakaon. Ihatag ang makalipay, ang makapabalaan, ang makapalangit. Sa ato rong mga government officials, ako lang gining i-appeal, labi na gid sa Senate nga sikat kay karon, na amaroy Senate nga nituo nga mga senador, grupo senador nga nituo nga ang 13 maoy legal majority. Unya ang 12 illegal majority. Nya sa PICA side, nasa iniingon ang 12 maoy legal majority. Kinsa kaha nila aning grupuha ang naghatag og kalipay, kabalaan og langitnong daan sa mga Filipinos? Kamo na lay pamalandong. Naa gi-explain na da social media, mga lawyers, non-lawyers, nagsigig himog mga komentaryo, pros and cons, mamalandong ta. Giyahan tamos pagpamalandong. Og kadtong naghatag og kalipay, kabalaan og langitnong daan sa mga Filipinos, labi na gyud sa mga kabos, mo'y atong suportahan. Unya sa dako-dako nga scope, duha na man lang ni sila gabarog mga politicians, kinsa kaha ang naghatag natog kinabuhi sa mga Filipinos, mga Marcos Group o Duterte's Group? Kana pamalandungan ta, tinud-on ta nagpamalandong kinsa man nila'y naghatag og kalipay, kabalaan og kadaan padung sa langit, mao nay atong suportahan. Ang dili mohimo ana, naghatag ng kamatayon, di nato suportahan.